Chad Gomez mga guys, aduna na sa tay health tips may tungkol sa sili. Sumala sa atong nahibaw-an nga iyang bunga tambal sa cancer. So nahog siya mga guys no nga anti-cancer. Oh. Ang iyang dahon usab guys naa say benepisyo no. Ang benepisyo ani katong mga bata nga gipang puno no, bagong natawo nga gipang puno no. Ug wala gid kay laing itambal no, nga gusto ka nga safety ang mong bata nga dili siya makuanan og kuan tambal nga isog kay nga tambal no, kang naa sa mga bukid-bukid ug unsa pa bisag naa sa syudad ug naa mo ani kini siya kining dahon mo itambal sa puno, usa ka hagkom nga dahon nga kanang mahagkom nimo dukdukon og maayo, pero bisyur nga kini siya nga pagagama limpyo siya nga pagagama, hugasan yung maayo pagka humaghugas dukdukon nimo maayo sa lubot sa baso bagha nga kanang baso nga di pod mabuak, dukdukon og maayo daghan ni siya no, lata na pino na kayo nga halos nahimo na siyang powder, ibutang sa ulo sa bata, ihaklap diha sa iyang ulo panahon matulog siya no. Pwede siya maghigda diha nga imo siyang kuan unlan kay kana siya mopilit ra na siya no, o ana na siya mga guys no, pagkabuntag okay na siya nga imo na sad siyang ilisan hangtod nga ang puno mudurar. May baw-an mo mga guys nga ang puno mudurar kay kanang puno diri sa iyang ulo manghupak-hupak na. Oh, maghupak-hupak na. Nya pagtan-aw nimo nga murag wa na gid siya nagbasa, nagmala na, kana siya. Curable na siya, naayo na gid siya. Kini si Richard Gomez, ang dahon sa sili, tambal sa puno.